Nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. It's an unimaginable life for a sheep to live apart from the nurturing presence of its shepherd. Lisod kaayo sa kinabuhi sa usa ka karnero ang pagpuyo apart sa iyahang magbalantay. Tungod kay ang mga karnero very dependent ni sa ilahang mga magbalantay. Ang mga karnero kanunay ning gasalig sa presence sa ilang mga magbalantay. Mana kung atong lantawon, shepherd plays a major role in the importance of the lives of the sheep. Dako kayog tabang, dako kayog bili ang presensya sa mga magbalantay sa karnero ngadto sa mga karnero nga ilang gibantayan. Una, ang mga karnero sumala pa sa mong professor sa scripture, ningon siya, sheep are one of the dumbest animal in the world. Pinakabugo nga animal sa tibuok kalibutan. Pinakabugo, siyempre lisod ay magtrain og tao nga bugo. Kanabang migsag-unsaon nimo og pagpaningkamot nga makakaton siya, pero kana lagi kay tungod kay slow learner siya, dugay ang iyahang kana pag-articulate na sa imong mga butang imong gitudlo, manang lisod kayo siya makakaton og kanabang mahurot imong pasensya sa usa ka tawo nga magtudlo ka nga dugay kaayo ang proseso sa iyang pag-articulate sa mga butang nga gitudlo nimo ngadto kaniya. And the sheep are one of the considered to be the dumbest of all animal sa kalibutan. Munang it is out of the patience of the shepherds na kinahanglan taas-taas yung pasensya aron matudloan nimo ang mga karnero nga imong gibantayan. Ikaduha, ang magbalantay sa karnero, managitawag sila magbalantay tungod kay they are watchers, no? Tigbantay sa mga karnero. Kinahanglan bantayan ang mga karnero tungod kay tungod sa ilang pagkabugo, they can easily go astray, mawala sa panon. O kung mawala na sila sa panon, wala sila memory, hinay ilang proseso, asa sila gikan, mo nang adunay posibilidad nga mawala gyud na sila totally. Di na gyud na sila kabalik sa panon. Gahapon padulong kog sindangan kay gathering sa mga batan-on nga mga pari, nadyo ko'y nalabyan nga usa ka karnero diha sa dalan nga nag-inusara gyud siya. Example gyud to. Kanina himulag na gyud ni panon ning karnerohan nawala na gyud ni. Manang once gani ang karnero mahimulag na diha sa panon, maglisod gyud na siya balik. Tungod kay kana hinay iyang proseso sa pagkat-on, kana hinay iyang proseso sa paghinumdom asa siya gikan. Munang kinahanglan ang magbalantay sa karnero gikan sa buntag kay mao man iyang role niya. Gikan sa buntag, iyang kuhaon ang mga karnero, gikan sa pasungan, iyang ihatod ngadto sa sibsibanan, iyan ang bantayan, tibuok adlaw. Kinahanglan iyan ang bantayan. Kay kung dili niya nabantayan, adunay mga karnero, nga samtang nagsibsib sila, kanang matintal o kaon diring dapita, muabot ditong dapita, muabot na dito sa layong dapita, pwede adunay tendensiya nga, dili na siya kabalik. Munang gikan sa buntag hantod sa hapon ang magbalantay sa karnero, kinahanglan mobantay sa iyang mga karnero nga iyang gibantayan. Ikatulo, role sa magbalantay sa karnero ang pagprotect sa iyang mga karnero nga gibantayan. Tungod kay ang mga karnero, they are uneasily prey sa mga predators nila. Dali ka na silang tukbon. Dali silang tukbon tungod kay they are one of the meek mixed animals, meek animals. Kana bitang dili palaaway, dili mo sokol, dili mo kana bitang isag awayon nimo, wala.
magpatukob na lang na sila. Mo nang kinahanglan bantayan gyud na sa karnero tungod kay they are an easy prey no sa ilang mga predators. Dali na silang tukbon. So usa sa mga role sa magbalante sa karnero mo ang pagprotektar sa mga karnero nga iyang gibantayan. Generally, it is the shepherd's role to take care of the sheep entrusted to its care. Mao gina ang iyang role, ang iyang trabaho. Unang the shepherds plays a vital role no diha sa kinabuhi sa mga karnero. In the gospel, Jesus' heart is moved with pity for the people because they are like sheep without a shepherd. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao, naluoy siya kay sumala pa sa iyang giingon, sama sila mga karnero nga walay magbalantay. Ang mga tao gasunod-sunod niya. Ang mga tao sumala pa pila ka adlaw na ning gasunod-sunod niya. Asa siya moadto ang mga tao na gasunod-sunod niya. Asa siya mo padulong ang mga tao na gasunod-sunod niya. Probably how many days na ni nga gasunod-sunod ang mga tao? Siyempre, kay gasunod-sunod man ka, magdala man jud kag balon diha. Magdala man jud kag balon. Ang Ginoo naluoy siya tungod kay gigutom na ni mga tawhana. Pila ka adlaw na ni silang gasunod-sunod and probably gipanggutom na ni sila. They followed Jesus even in this deserted place hoping to get something. Nga nakita mo nila kang Hesus ang mga promises sa Ginoo ngadto sa ilang mga katigulangan. Nang nakita nila na si Jesus ang ilang gipaabot nga Mesiyas, mo nang dili sila gustong mubuhi. Gusto silang kanunay nga kauban ng atong Ginoong Jesucristo. Mo nang wala gyud sila mibuhi. Nikuyog sila kang Jesus and they were totally displaced. Layo sila sa ilang puloy-anan. Layo sila sa ilang puloy-anan. Mo nang they were displaced. Sama sila mga karnero nga walay magbalantay. Layo sila sa ilang sibsibanan. Naluoy si Jesus tungod kay layo sila sa ilahang panimalay sa may balon ani mga tawhana ni. Asa man sila makuha og pagkaon. They bring with them their sick family members hoping to find miracles of healing gikan kang Hesus. Probably ang katuyuan ani mga tawhana sunod-sunod sila kang Hesus aron matagaan sila og opportunity nga ang ilahang mga sakop na pud sa pamilya maoy alimon ni Hesus. Kay siguro out of the impossible nga sitwasyon sa ilang mga masakiton, wala na'y kanang kaaliman. Mo nang nagdahom sila, naglaom sila, nga matagaan sila atensyon ni Jesus aron maalim ang ilahang mga masakiton. Gibati si Jesus og kaluoy aning mga tawhana. Sumala pa, sama sila mga karnero nga walay magbalantay. Ang atong Ginoo ingonana mangyod ang iyang pagbati. Ingonana mangyod kadako ang iyang gugma ngadto sa mga tao man makabantay mo sa unang pagbasa nga gihisgutan. Mga igsuon maghigugma ay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikatawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang Ginoo mao'y unang nahigugma sa tao. Ay ang tao na higugma ngadto sa Ginoo. Tinon man gyud na. Kay sa sinugdanan pa lang nga nakasala si Adan ug si Eva, dili baya kasuko o kalagot ang iyang gihatag ngadto kanila bisan gisupak nila ang kabubot-on sa Ginoo. Pagigugma baya. Di ba katong giingon sa katong wali nako dito sa katong genealogy of Jesus, niingon di ba niingon ko nga gipalaya sila nga walay dala. Gipalaya sila pero dala-dala gihapon nila ang paglaom ug ang gugma sa Ginoo. Nabisag gipalaya sila dito sa paraiso pero gihigugma gihapon sila sa Ginoo. Ingon na man ang Ginoo sa sinugdanan pa lang nahigugma na siya nato.
ang Ginoo may unang nahigugman nato. Manang maluoy siya sa iyang mga tao. Dili makaya sa Ginoo nga pasagdaan niya ang iyang katawhan. Dili makaya sa Ginoo nga bisag mahilayo sila sa ilang puloy-anan, dili sila maatiman. Manang gibati ang Ginoo sa maong dakong kaluoy ngadto sa mga tawo nga nagsunod-sunod kaniya aron kanang maatiman gihapon sila bisag layo sila sa ilang panimalay. Manang ni-initiate siya ngadto sa iyang mga tinun-an, pakanon nato sila. Atimanon nato sila. Muning dako kayong hagit alang kanato, no? Ilabi na sa itong kapanahonan karon, hagit ni alang kanato, hagit ni alang kanamo nga mga pari, hagit ni alang kanila nga naa diha sa pagagamhanan sa ato ang panggobyerno, hagit ni alang kanatong tanan nga gisangunan ni ining responsibilidad sa pag-atiman o pagigugma sa atong isig katao. Wala magi perpektong mga leaders. Dili man ta ginuugod para mahimong perpekto sa tanan nato nga mga tinguha o mga desisyon sa kinabuhi. Pero unta bisag dili ta perpekto, maningkamot gihapon ta sa pag-atiman o pagigugma sa mga tawo nga gisangon nganhi kanato. Nga unta sila nga naa diha sa pagagamanan gamiton nila ang gahom sa pagpangalagad aron maatiman og matagaan og pagtagad ang mga tawo nga nanginahanglan sa ilang tabang. Karong panahon na lisod kayo pamalandungon, kana bang dako kayo tag-budget every year. Trillions. Karon lang, 6 trillions. Kadakuan ng kwartaha. Pero nganong ang panginabuhi nato, wa magyapon mi isuwag. Kadako sa budget. Pero nganong wala maghihapon i-improve ang atong kinabuhi. Manang dako kay ng pangutana ba? Kumusta man sila nga naa sa mga pagagamhanan? Ang budget ba nga ilang gi-allocate para sa tinuig? Mapadulong ba sa tinuod nga panginahanglan sa mga tao? Ang budget ba nga ilang gi-allocate padulong ba sa pagtabang sa mga tao? Ako dili na lang ko mangitagtubag ni ana, kita'y mamalandong. Kadako sa mga budget pero asa padulong. Supposed to be nakatabang na unta ni, no? Nakaatiman na unta ni sa daghang mga tao. Unta mahimo silang susama sa tong Ginoong Kristo. Nga adunay kasing-kasing nga maluoy, kasing-kasing nga mahigugma, kasing-kasing sa pagtigom sa mga tao, kasing-kasing sa pag-atiman sa mga tao. Aron ang tanan mahatagan gayud sa hustisya, sa kaangayan, sa tabang which is rightfully gid unta para kanatong mga tao. Munang mag-ampo ta alang sa itong mga lideres, dili lamang sa itong simbahan, kundili diha sa pagagamhanan. Nga unta, makakat-on sila sa kasing-kasing ni Jesus, sa kasing-kasing sa maayong magbalantay. Aron ang katawhan dinhi sa atong nasod, maatiman o mahatagan o sakto nga pagtagad gikan sa pagagamhanan. Palihog